Sausa ka. Dalia! Ano ba si Mama? Mana, usa ni Papa, Ma? Wala siya maglihok na. Ganyan ako ng sigig pukaw niya. Pagtawag kong ambulansya, dali! Sorry, pero dead on arrival ni mong Mr. Ma'am tungod kay atake. Ma, sige na. Kaon na. Pila na kaadlaw mo kay tarong kaon. Babala ka na kay kunin mo. Nak, Ma, nakasabot ko ni mo. Pero unta, dili na mo pasakta ni mo kaugalingon. Lisod man sad para nako. Wala si Papa pero sa unta man. Wala man tabahin mo. Nawato na lang ginato nga wala siya, Ma. isa, nak. Ay, pasagdi na lang sa nga magsigigila kay mong mama. Mas maayo man ang makapabagawas na iyang gibati ba? Nabala ka man gud ko. Kaya na lagi na si mong mama. Wala ba irang mga adlaw oy, maka-move on na ang imong mama. Hinay-hinay na akong nadawat na ko eh. Apoy mo sa di magsigitag hila ko eh. Kapoy kin, Ma. Kay bawa kag unsa akong gihunahuna. Nakaya gani na ako itong panahon nga gibiyaan ko sa akong ex nga grabe na ako kamahal. Kaya sa gini na ako karon. Ang imong greatest love, Ma? Oo, anak. Mo'to'y pinakasakit kinahitabo sa akong kinabuhi. Ikaduha, gani kang papa ni mo. Basta, Ma. Kung wabot man gani ang panahon nga ma-in love pagbalik, supportahan ti ka. Salamat, anak. Anything for you, Ma. Imong kalipay mo importante para nako. Ay, maayo kung mao na oy. At least makuha-kuhaan na sa lang imong kabalaka sa imong mama. Kay lately ra ba? Murag nabiyaanan nimo imong kaugalingon, no? Nga na makaingon man ka, ano? Kaya ang pod karon, wa pa gyud ka makauyab. Luoy kay ka. Amaw, wa pa na sa kuna uhon na, uy. Mao ba? Unyag na ako'y palailan nimo, okay ra nimo. Kinsa man sa kuna na? Basta, sure kung nga makagusto ka niya. Huwag ka mong duha ang akong gitupo kay taos ra gyud na siya nakauyab. Ug wa na gyud na mausbi pa hangtod karon. Ako yatag imong number niya ha. Unya, pagkita dahil mo ha. Ay, bahala ka. Nag-text na siya. May anak ko sa restaurant. Ayay, traffic ka ba kaya da? Ngayon na ako sa replyan. Ay, nagabot na ako sa restaurant. Asam ka siya? Nagsulob sa ito mga polo. Unya, white na pants. Mao siguro to ay. Siya naman nakita mo polo niya, white na pants din eh. Tayo pa.
naman na. Kaamaw gid ang bayuta ay. Akong tawagan, Bi. Hala, no! Bakit mo mag-ila-ila? Mo na ka? Bisan pa ugwa pa mi mag-ila-ila, sulti unta kang daan niya idara na siya. Uy, nga nung mandi ay gidaran, ha? Kung sa may naan, ha? Dili ko ganahan, uy. Di pa lang niya may magkasinabot, anak. Ka-awkward ka, ano? Hindi lagi, no? Sige na. Doon na, kaya nagpaabot na ni mo. Go na! Recorded by Radio Mo TV. Salamat ga dito nga ka, ha? Ha? Nagtuo mo gud nga dili ka buduol pagdapita ni mga tiguang nako. Mao mo gid permi mahitabo. Dili, uy. So, wa ka gid magduha og duol. So, tinas tinuod. Kay makasabot ra mo gid ko. Naanad sa ko. Ikapila na ko nga wa to nga. Ug salamat kay ikaw ni padayon ka gid. Wa gid ay masayo pag imong friend. Buotan ka. Ug dili ka sama sa buwan. Mao ba? Sorry kung mao na imong gidangatan. Basta kung mauwaw kang makiguban ka na ko, kay basig kita ray tanaw sa mga tao. Sumayin gid ko. Kay sa tinuod lang, mura na tikag anak. Sus? Pasagdi na sila, uy. Mag-enjoy ta karon na dili ta maguna-una kung unsa may kasulti sa mga tao sa atong palibot. Okay? Uyo na ka, nga nakauyong kaniya. Dili ko ka-feel nga idaran na ang akong kauban. Kaya abinin mo, dilim kayo sa sabisag sa butang. O gaan kayo akong feeling niya. O kung manguyab siya, imong sugtong. Tinuod lang, dili na uso na ko ang pagpanguyab. Huwag gani ko kahibaw kung kapao pa magkakuha na. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga ganahan ko ni mo, Isa. Ampot. Pero gaan kayo nga kong feeling, diyan ni mo. Pareha ta, Hermie. Malapag, dugay na ito nagkaila. Murag natin something in common. Maugit. So, Sige. Para dili na ka mag-isod o panguyab. Mangutan ako ni mo. Ganahan ka nga magkauyab ta? oh, O kung mauna, kita na. tinuod? Uyab na ta. Salamat, girl. Pero, pagunahon ako ba? Ha? Sa usa man? Okay na ba ka ni mama no nga mag-uyab-uyab ko? Di na nimo may baw ano, kung di nimo siya ipailaila sa imong mama. Bitaw, no? O, sige. Ugma na yun. Ipailailan ako si Hermie niya. Si Hermie. Hermie, ako Mama Sandra. Oh, Ma? Grabe kasi nakatutok ni Hermie. Sorry ma kung uwa ko magpahibawan ng daan nga may uyab na ko. O didiretso na lang ka magpaila sa usag-usa. may problema, anak. Nice to meet you, Sandra. May naliwatan mo day ka, Isa. Klaro kayo nga na makaka. Kaya bisig kasi pasultiho, no? Naliwat po sa akong amahan. Pero di mo kagawa pa. Liwat siya mo, mama. May noon. Magandang sa kuog snacks ninyo, anak. Okay, ma. Murag na niid ang imong mama ni Hermie. Uday, dili ko sure kung nakauyon ba siya ni Hermie o wa. Kaya syempre, saga pa lang na mo sa mga edad, di ba? Mao sa dinoon. Unya? Akong sige nag-invite si Hermie sa bahay para makaila sa mama niya. Para mahibaw siya nga mayong tao si Hermie. Magiglaan ka? Huwag mong kay duty ron.
Dili pwede anak na sa inyo. Pwede naman sa dinuon. Apoy! Apoy! Di kapoy! Naku sa kong kinabuhi! Wala naman din si mama, pero magkupok. Uy, baba. Sige, buwan ko karoon na niyo. Sakto na, be. Hubog na kaayo ka, oh. Saba! Sandra, Nga nung di ama ka, ha? Ikaw! Ikaw may nakaingon, ani? Palayasan ang tawhana, Iza. Dili ko gustong makakita na niya. Anong sa mga Sir Mi? Sukat na ito buang, nagipalaya si mama. Murag bold na kaayo siya. O murag wala si Kana sa mong relasyon. Wa ka siya mga ikara tungod atong itabua. bisan siguro ingon anak ka, mabaw og rason si Hermie, oy. Maura may ako nakita niya rason. Kay gawas ato. Unsa man ko nila ing rason, be? Wa ka siya laing babae. Pensa? Panid ilang kaha, pangitag paagi nga masakpan nimo siya. Ako na siyang gitext mag out of town ko. Pero, wa ko man siya mo reply. Ako siyang atong gawas siyang trabahoan. Aron ako siya masundan kung asa si Badong. Timpa. Murag Badong, Mrs. Amo. Hindi ko nung siya. Kuya, hunong sa kuya. Nagunsa man si Miss Pai nga libaw man siya ako. Or basin og wa lang siya makatawad sa akong text. Taon-taon na ako masudbi. Mura ba yun ang kugikumbaan? Ha? 30 minutes na ka na diya sa gawas? Ano mo magkamusod, oy? Hindi kulbaan mang pubi. Sudla, oy, pamatubag na ng mga pangutana ni mo. Nakaw na! Oo, lagi. Sandra. Sandra. Herbie? Ikaw ang babae ni Herbie? Herbie, pahawa! Pahawa, dili! Anak, sorry. Mga naman! Sa katagalog lalaki, si Herbie Gyud! Siya ang akong giingon ng mga akong greatest love. O pasayo ako, nak. Naipaw ako dun sa nagon si kamahal sa una pa. Pero mas mahal di ka. Mong ayaw kabalaka. Di na ko mapakita niya og balik. Undango na namo ang among kabuang. O dili na sa ko gusto makigrelasyon pa niya, ma. Why si bisan pinsan na itong duha ang makuha niya? Wa! Isa, anak. Bakit nililino sa akin ang iyong nakaraang ala? Bisan o gaytas love ni Mama si Hermie. Pero wa ko makauyon sa buhat nga dilugtong minimbuhan ni Mama. Si Hermie nagpuli-puli o panawag na mo aron mangayo o pasaylo. Pero wa na bisag usa na mo nga na-entertain pa niya. Di nilang kutob o dagang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. May katuman na higalan, kaagi ni isa na taga Biasong Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon ipangayo, awit nga nagalaan, kung alam ko lang. Kung alam ko lang na may iba ka palang minam. RMN Drama presents Handumanan
sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao ganing sa kababay nga taga Negros Occidental. Ang ato magtatampo, nagdasangan nga Faith. Recorded by Radio Mo TV. Init na lagi. Ang sanam di urasa. Sama to kong cellphone. Patay. Lupat. Muting mo tingog ako alarm. Ang ako nilo. Hala. Alas 11 na. Patay. Late na gid kaayo ko. Masanda na gyud kog memo ani ba? Patay na gyud ko ani. Mataktak na gyud ko. Taas sa para ba ning hagdan sa akong yabangan uy. Ay! Sorry. Sorry kayo. Pinay, miss. Daghan pag nagmahay mo. Ha? Bahala ka uy. Nagali ko. Late na kayo ko. Late mo lang? Day, timailhan na gina nga angay na gyud kang magbinyo kay para na yung makapukaw nimo. Pait na kay kaubans bay, uy. Naanasad ka, ana. Imo na sa kong hisgutan bahin anang minyo-minyo. Ang pila na edad nimo? Lapas na kay kas kalendaryo, uy. Wag ko rin tanagod ka. Naibaw man ko. Dili mo ko nimo kinalang pahinumduman, ana. Ayan sa man. Hangtod na lang gyud kang ingon ana. Unsaon man ako pag minyo nga wa pa manggani ko'y uyab. Sige ko no be. Unsa mo sa nimo pagkauyab? Hindi mo ka mosugot sa mong plano para nimo. Ngay pa blind date ko nimo. O lagi. Sige na, good. Sugot na lang, good. Sige, good. Ready na ka? Nagilis ako. Maayo hinuon. Nangayo betres Carlos imong address. Kaya tagan na lang sa nako. Ha? Nga naman? Kasi no, dahil pa surprise nimo. Day, nainanuktok. Basig siya na rin. Ikaw? Ikaw ang ka-blind date na ko? Kuan. Small world, yun, no? Dali, dayon. Ready na ka? Paabot ako kadiyot, ha? Mag-fix na lang ko sa kong hair. Then, after ana, maglakaw na ta. Nga nung dinhiman ta nga restaurant. Abi na ko, Relax. Gituyo na ko nga lahi nga resto nga itong isod-isod ng friend. Para natin privacy. Nga naman. Nando ka? ha? Wa, uy. Nga no, naaday ko'y angay kadlukan. Wasan. Dagan kay tao sa palibot. Di mahitabo nga magbino ako nila. Pwede i-off na lang na mga cellphone para mas makaila-ila kita. Huwag way makasama ka. Sige. Okay na. Na-off na. Sugan ako eh. Ako sad. After din eh, napakaila ka? Or madiretso na kag-uli? Diretso na ko uli. Sige. Ihatod din taga. Kadiyot. Carlo, dili man ni ang agianan pa dong sa amo. Naibaw ko. Asa ko ni mo dadon? Ha? Asa ko ni mo dadon, Carlo?
Recorded by Radio Mo TV. Dugay na kayo kung naghinang-hinang. Carlo! Carlo, ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw! Dugay na kayo kung nagsigig inom-inom yun. Ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw! Virgin pa na ka. Carlo, maluoy ka. Pasagdi lang kung makauli ko sa amo. Ayaw kong patya. Basta musaad ka na kung nga dili ka magsaba sa nahitabo ka. Kay kung mahibaw ko nga misundo, balik ko ka. Promise. Promise, dili ko magsama. Promise. Day, kamusta ang date? Ikaw ha? Bakit chika ha? Gitawagan ti ka pero gipawang gini mo ang phone. Dili pa samok, girl. Oh. Uy, ano ka? Uwa. Sige na. Balik na sa table. Taga pa kong trabahoon. Wala ko kasabot sa kong kinabuhi. Buhi patuod ko. Pero mura na sang kong namatay. Sakit kaya akong lukan. Miss! Ang gusto ka mong pagkamatay, ay pagpakamong! Sorry! Sorry kayo, sir! Sorry, miss. Buhi ko! Sorry, Buhi ko! Buhi ko! Maluoy ka! Maluoy ka! Huwag kayo daw ang intensyon mo. Relax. Inhale. Exhale. Sige, kinawa. Inhale. Exhale. Okay na ka? Okay na. Salamat. Kadit. Ako na number. Huwag ko kibaw kung sa giagian mo. Pero kung nagkinahalan ka og istorya o bisag maminaw lang nimo, naara ko. Okay? Maluoy ka. Pasagdi ko makauli ko sa amo. Ayaw mo patya. Basta musaad ka na kung nakita ka magsaba sa nahitabo ka. Kay kung mahibaw ko nga nisumbong ka, balik ko ka. Promise. Dili ko magsama. Promise. Sige, ginong balik-balik sa kong una-una ang nahitabo. Mura na akong mabuang. Wala ko kipaw kung siya akong buhaton. Manawag ako atong sa may pangalan na to niya. Ako si John. O ikaw si... Faye. Salamat kayo nga nisugot kang magkita ta, ha? O pasensya nga. Naniguro lang yun ko nga daghan og tao sa palipot. Why problema na ako.
Unsa pa di problema nimo? Tabangan ti kape. Sud sa pila ka buwan nga nagsige nakita ni Jude. Nagkita na akong abuutan og tarong siyang pagkatao. Og bisalig na kong sugot niya. Day, so di hiragod ko tinuod. O wa di madayon inyong date ni Carlo? Unsa? Nakakita man gud mi. Og niingon siya nga, naglagot ko no siya nako kay wa ko no kay klaro. O wa si ko no kay klaro. Wa ko no nimo siya tunga. Kaya, niadto ko no siya sa inyo. Wa si ko ni tao. Unsa? Dugay na kayo na kinaminam ng Faye. Sa ato pa. Dili dito mao ang Carlo nga akong kakita. Huy, pasabda ko, uy. Ano wa nimo si tunga ha? Day, sultihan ti kas tinuod nga nahitabo. Kaluoy ko din nimo. Pero, ayaw na lang pagsabaan na ni Carlo, tay. Bahala nagbaguna-una siya bati na ako. Dili pwede, Day. Wait, ako na siyang tawagan. Pag video call mo. Faye? Jude? Abi na ko, Carlo. Jude Carlo ang tinuna ko pangan. Sa ato pa. Ikaw di untang akong ka-blind date atong adlaw. Apirasag ko nga nagkaila ta. Kay nakasabot ko si Musaid. Una ko nahibaw nga ikaw di ang babae nga gituhuan ako. Nga nag-Indian ako. Sorry kit kaayo, Jude. Ay, sorry na ko, Faye. Samot din hinon ang akong kagustuhan nga protektahan ka. Jude, Kung sugtong na ko ni mo, Faye, ako mo ay mo protekta ni mo hangtod sa hangtod. Kung dili na ka mo bati o kahadlok o kasakit. dako na sad kayo kung salik di mo, Jude. Maong dili ko magduduha sa pagsugot ni mo. So, kita na? Yes, kita na. All of my life it seemed. Sukad nga nakailan ako si Jude. Nabuhi og balik ang akong kinabuhi. Maong dako kayo kong pasalamat nga nakaila ko og lalaki nga sama niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka namang higalang kaagay ni Faye nga taga ni Cruz Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagalahan, Know That I Love You. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa sakawit Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Day, Philly, kuyog taon niya, ha? Asa man to, day? Na may paili sa pikas bari, day, mga tuta, kay mga tumasat sila si Ferry ug si Gloria. Ah, sige, day. Hapitan lang ko din sa amo, ha? Kaya ako sang ikuyog ang akong manghod ni si Esther. Feli, mayo kay ni sorry ka, day. Sorry sa tapanag sa day, uy. Utalo, may trabaho ugma. Sirado man ang tindahan na akong itrabahoan. Maog yun. Lingaw-lingaw sad, uy. Ah, kadit ha? Nako'y pala ilan ni mo ako igagaw nga taga Davao.
Mauna ako igagaw dahil si Fencing. Gaw, si Feli. Hi, Phil. Kagwapo niya. Huy, dawat ako nilang kamuti Fencing. Hello. Pwede magkikamigan mo, Phil? Pwede kayo. Wala. Kanindot sa music ko. Pwede ka mo sayo, Phil? Hala, di na ba ko kay ba mo sayaw, Sing? Kamu lang sa kumangot kay may kini mo sayaw. Parisi si Fencing, kay Esther. Noon sa mga si Fencing na nagsayaw, sige man yung tanaw na ako. Niya, nagsige pa kitog smile. Tanawa, day. Maayo kay musayaw si agaw Fencing sa? Lagi, day. Nindot ka silang tanaw na day Easter nga nagsayaw. Noon sa mangkoy. Magsige man og samok si Fencing sa kong una-una. Di man kitmawa ang iyang pag-smile na ako. Pugsun ko nagpiyong ang ako mga mata aron makatupo kay duty para pa ko ugma. Ada ang suki, oh. Ay, may kahimingaw rin. Makapahaway ko. Palit ako, Kendi. Ano na, Candy? Kaya Uy, hala, Francine. Ikaw mo gudi ay na. Uy, wala. Niya, di ka magtrabaho din eh? Oo, ni ataon. Ada rin mong Candy, oh. Ay, salamat ha. Sing, giguritan mo gud mo ang akong kamot. Buhi ko kitingalig makitaan ka sa kong tita. I love you, Phil. Francine, May pag-aong tako ni mo. uwa ko ikatubag, ano, uy. Ay. Feli, Ma? naay nangita ni mo, uy. Kinsa man, ma? Fencing mong kuno iyang pangan. Ha? Unsa man ha? Nanguyab na ni mo? Oo, ma. Ato ba nga sa dito? Di ko mauwi kay mauwaw ko. Ay kahanggaw, biya ining bataa. Unya, unsaon man na ron? Ingal lang nga natuog ko. Basta kadi ko matubang niya kay mauwaw ko. Ito na si Francine nilakaw na. Kagwapo kiniya, uy. Pero mauwaw mangkit ko kung ako na siya ikatubang. Makumpaan ko kung makakita ko niya. Hi. Hala, ganun niya ka, uy. Atagir ko ng Kendi ha, Phil. Pila ka po, oh. Tulo lang. Di ara, oh. Di arang bayad, oh. Salamat. Nanggunit na sab ka. Kumusta lang ito kung gingan mo, Phil? Wapag ka malawin ako. Dugay na biya ko ng uyab ni mo. Subta na taon ko. Paghilom di asing uy. Oh, uy! Pamiya mo ka! Bahala ka diya, uy. Recorded by Radio Mo TV. Pila naman rin kahit lang nga wa mapakita si Francine na ako. Asa man kadintawhana. Nang luod ng tingali to, nga wa na ko sukta. Ika, palita ko sigarilyo. Kadinat lang, migo. Dire mo sigarilyo, oh. Hasta imong sukli, migo. Salamat, Ika. Di ba ikaw tong amigo ni Francine, no? Oo, ako tong amigo niya naman. Wala mo magkuyog ron. Asa day siya? Ay, niadto siyang uyab. Ha? Kinsa mang uyab, ha? Kwan, si Lily ba ka nang namaligya ang halos merkado? Ibong ito siya sa amigo, God. Nya,
yang gipanguyaban, aw, gisugot mo sa dayos babae. Unsa? Naunsa man ko. Nga nagisakitan man ko pagkahibaw na ako, ma. Mauyab na si Francine o si Lily. Day, kandidata na mo igagaw nga si Inday sa bukid sa Alabel? O day, nga naman. Last man nga kangasing ugma, mga tumo? Muadto gid mi si Esther day kay musuporta man gid mi. Ah, sige sige. Kita-kita lang niya ta ugma po ho. Ha? Dito magsabang uyab to? Oo, Ano naman? basta lang. Mauwa ko nga mahibawaan na may uyab ko. Mang ayag sapa nga uyab ta. Ah, sige, good. Ato lang ni ihilom nga uyab ta. Day, nahibaw ka sa balita? Unsa man, Day? Mupauli man si Francine sa ilaha. Sa agunay ba? Ha nga naman. Kay gipatawag man ang mga ginikanan ni Francine. Aron pamayan si Lily. Oh, unsa? Kasakit sa kong gibati nga namay na si Francine ni Lily. Hindi man sagbahin mo nga bupapag ko. Kaya mo magitago ang among relasyon ni Francine. Tifel, nabi singing contest ng gabi ini sa ato. Mananaw ta ti ha. Sige day, mga kita. Aral malingaw ta. Bisan unsa na ko paglingaw ang akong kaugalingon. Musugid sa kong utok si Francine. Ang tutalod ng napita ko. Si Francine o si Lily ka na nagkuyog. Sakit. Sakit sa kandukan na natanaw nila. Ato ko sa unahan. Pinili ko gustong makakita nila. Ano nahita po man nila ako? Unang higayon din ay kong makuha pa na sakitan kong maayo. Phil, Francine, nalutuon man ka na ako. Basig makitaan ka ni Lily. niyaw na siya ulin ako. Ug balon nituon man ka na ako. Gusto ko nga magkasulti ta. Para sa unsa pa? Wala tay angay pa nag-istoryahan. Kay kaslo na mo si Lily. Pasabton ti ka. Di na ko maminaw ang imong katarungan. Oh. Phil, tuloy ka. Phil! Pahala ka na tuwana ka, uy. Day, may bawa na ba kas balita ron? Ang saman, Day? Di ba uli naman si Francine sa Hagunoy? Ha? Nga naman? Una nilang kasal ni Lily? Wari kasal nga mahitabo, Day, uy. Kaya di pa uli na si Francine o dili na siya magpakasal ni Lily. Unsa? Kulang sa tago ang sakit sa kamingaw. Kung gisakitan bang ko sa dahitabo namo ni Francine, kay amo mang gitago ang among relasyon, masakit ang dahitabo ni Lily, kay wa siya pakasli. Tingali da sa akong kabatanon mo ang ingon ni adto akong feelings, mamahadlo ko nga mahibaw-an ang among relasyon. Pero sa nahitabo na ako, wa ko kasuko ang pagdumot ni Francine. Di na lang ko to po daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka man gahigalan kaagi ni Feli nga taga Alabel sa Rengani Province. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagahan, ihilak. Usay, bakit kun mo akong mangilakan? Ngano ba kini? Ang maong
kaagi gibahadan na doon sa radyo ni Ricky Barsuela Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamasab mga igalag may saking di paminaw, kinasing-kasing kong gidabit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. Iris lang na ining kalamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubadha ipara sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I love you, Tess. Frederick, Mani din, Otis. Lati ka. May chance ka ako. di lang sa tanang uyab-uyab, Fred. Uy, may eskwela sa ta. Ano sa mga na ng uyab-uyab? Bibitaw na to, kasagda na to pag-eskwela. Bisag uyab na ta. Sorry kaayo, Fred, ha? Di ka na ko mahimong sugtun. Aw, kung makapaabot ka, ini-graduate na tupuhin, sugtun ta ka. Bantay ha. Paaboto na ko na. Uy, bastid ka? Tadi man sa inyong nabasti, goodbye. Di pa lang sa ganahan nga mag-uyab-uyab ni. Ako ba di mo bay? Ngita ang lain. May dagang gwapa din sa tong eskwelahan. Di ko ba yun? Si Tiso gid nga akong ganahan bay. Nya. Makapaabot ka nga. Unya na kaya sugdon, hindi kahuman na itong eskwela. Bahala na. Basta paduro na ako siya bay. Tess, kumusta naman ito akong ginganin mo? Ang unsa man, Ikaw ha? Yung tanon kay kada. Ingon ba ka ha? Nang kung mag-graduate na ta, imo na kong sugtong. Nga, ni-graduate naman ta. Ug high school. Nga, sugtan ako. huwag ka malimot sa Malimot ka ako nga, nagpaabot mong gid ko inihigayon ha? Frederick. Uyaan sa man. Uyab na ta? Sige na lang, uy. Pagtorong ba? O, laki, uyab na ta. Yes! Salamat, Tess. Haya! Nano may uyab? Di kaluyan ang taon, bay. Pagtisan akong antos, bay. Imagine. Bitaw. Lain ba yato ba? Awon sa man? Asa di ka maskwela college bay? Kuan, bay. Ako lang yung tanaon, bay, kay mag-agad ako nilang mama bag papa. Mau ba? Ikaw, asan ba yung eskwela? Sa San Carlos City ko, eskwela bay? Sige, bay. Kaya ako ini, mag-agad pa ko lang mama papa. Unsa pa? Dili ko mag-eskwela? Pasiluwa ko anak. Nga di ka mag-eskwela o college. Sahod bagod, hapi kita sa kwarta. Huwag na pa'y mga manghod mo nga nag-eskwela. Standby lang ko na sa ato, ha? Sige lang, pasin ka lang sunod tuwig, eskwela na ka. Sayang ako, dili ka maka-eskwela. Lagi. Hindi ko tayo eskwela college, pero may kagastos sila papagod. Antos lang sa, basin sunod tuig, maka-eskwela na ka. Kala, ay bining kinabuhi ay. Ikapin ang pagsige standby sa mo. Ito mangita kong trabaho ini da. Masap ka mo trabaho. Mado kong Cebu pa. Kano ba de? Ibulan na ka di sa ato. Ikapin ang pagsige standby din sa ato pa eh. Mado na lang kong Cebu. Mangita kong trabaho dito. Isam siya abtan mo dito. Mga ilang kong tabang sa akong mga igagaw pa. Ya, makadumdum ka kasi ila. Nalimot ka pa nga, nakaadto naman ko sa akong mga igagaw dito sa Cebu. Oo, de no. Hala, sige. Atok si mo. Salamat pa. Final lagi imong desisyon. Otis, buhaton lang kong Cebu kay maram diapon. Magsige kong pondo din sa ato. Nga, di man diapon ko mag-eskwela. Mangita lang kong trabaho dito sa Cebu. Sige. May pag-amping ba dito kita? Otis, ikaw sabi niya pag-amping ha.
Ay, wala pangitog lain mo. Di na may tapo, eh. Love ba kayo, di ka? Salamat, Tis, ha. Huwag pabutang akong pagbalik. Recorded by Radio Mo TV. Yay, akom din ba po yung agaw ni Abot. Sabi ato, magaw kahit kalit magtunga ni Cebu. Ay, gilaay ko dito sa amo gawi. Maunyanin na lang kong Cebu kay mangitali kong trabaho. Amo ba? Nya, sa mga trabaho ay mo gusto? Abisan unsa lang daw. Aw, manager, gusto ka? Saba manager ka karon. O magay ta ka human sa eskwela. Joke lang kami. Ikaw yun. Agwan, naman ko kayo laga, Kwan, trabaho og pabrika. Ako na. Sunod ka. O, sige. Okay ko, ana. Ay, gigi. Bangan ka nga, kasunod trabaho. Salamat kay Gaw. Salamat yung taon mga kasuod ko trabaho din sa Cebu. Magbinuutan lang di ko din. Aron makatabang ko nilang papag mama. Nya, musta mo trabaho gaw? Okay raman Gaw. Kaya raman. May nun gaw. Pag binutan taon ha, kay, magdugay pa ka. O Gaw. Gaw, umuwi trabaho. Tuman, kuya ka na mo. Asa mo Gaw? Laglag, tagod. Aram kauyab ka ba? Sige, trabaho, uy, kung kayo rin nyo. Na, di lang ko ana Gaw eh. Kaya di ko kung gusto nga makasa ako sa uyab. Hey, ano kayo uyab gaw? Na, Gaw eh. Tuwa sa Negros. Mo ba? Kaya asuan, di ka kuya ka mo. Di lang ko Gaw. Kamu lang. Gigi, kami lang. Dali as panahon eh. Walang ginahibaw eh. Duha nang di ko katuig din sa Cebu. Ay, gusto. Manangin ko sa among labaw. Mukauli ko sa amo. Kigimingaw na kung nilang papag, mama. Ilabi na gid ni PTC. Gusto na mga bay, eh. Moro gyapon ba yoy? Frederick gyapon. Usabin ka ba, eh? Ha? Sa mo tingin gwapo? Love you. Di puti ka mayo, bay. Sabi ay, ikaw yun oh. Ay, bay, istorya lang yata pag-usaba kay bato ko ila tisi. Giningaw kong tisi eh. Bay. Wala ka mahibaw ba hinitis, eh? Ha? Kinaunsan din sa tisi, bay? Ha? Nahunong man og eskwela, bay, kay namabdos. Unsa? Pasaylo ako, Fred. Tinurog gede nga. Namabdos ka? Oo. Huwag nakasa ako sa tong relasyon. Abigin ako, hapig ka na makahuman sa iyong pag-eskwela. Pero, lahi madig ako naabtan. Nahunong ko sa akong pag-eskwela kinamapdos man ko. Kinsoy amahan sa imong gimabdos. Akong classmate. Pero dili siya manubag sa iyang gibuhat na ako. Usa? Ano di man? Kaya gusto man siyang muhuman sa iyang pag-eskwela. O ang nakapait, kaya gipalayo siya sa inahan ako. Gipabalhin siya sa Bacolod. Ug ikaw? Ambot. Pagkatawon ko na lang ng bata. Naway ilhong amahan. Tisi. Ay, botella pa. Ayun ang baso. Hindi na ko bay, libre naman ko bay. Sobra mo ko yung trabaho, ma. Ha? Wala di ka mo eskwela eh. Ay, nauno ba eh? Kay, may kwarta mong, may kwarta. Ginikanan may kwarta mo nang, pero ano narbaho na ako. Oo ba? Okay na ba? Okay na, di na kamuinom. Uyugi lang yun ko ha. Aron ako kay istorya din eh. Oh, okay. Sige ba, wala problema. Ay. Oh, saan mo ka? Bay. Naluwi ko ni Tisi, bay. Tay, bay. Luwas bitaw kay ko ng pihaan na eh. Naundang suila. Mabdos. Unya, ang laki. Wala magpakita kay ipalayo sa mga ginikanan. Gusto na ko siyang tabangan, bay. So, wala magtabang niya. Ako ang mga mahan sa iyong gisabak. Frederick. Bisan pa sa nitabo ni mo. Mahal gyapon ti ka, Tess.
Mga andam ko mga mahan sa mong gisabak. Masukot ka lang ang katawan sa mga tao. Wa ko'y labot. Kung ilam mo kong baby ayon, Tess. Ay importante nga mahal ti ka. Fred, Aon sa man. Mahal pa ko nimo, di na. wa magud mawang akong gukman nimo. Hangtod karon love, kaayo ta ka. O kung mauna, dawat ako. Aron mataw ng imong anak nga mailong nga amahan. Dili ka magmahan ni nakabot nimong hukom, Fred. Nga na magmahay man ko. Nga love takay ka. Fred, I love you, Tess. I love you too, Frederick. Ang pag-ibig ay sadyang kanya. Dati mong pag... Usahay, may madungog kong istorya sa mga tao nga nung namunit kog babay nga mabdos. Pero wala ko iksabayan ang ilang mga gipanulti. Ang importante nga nagkasinabot ni Tess ug malipayon mi sa among pagpuyo. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Frederick nga taga Calatrava Negros Occidental. Uban sa awit nga yang pangayo, awit nga nagaluhan, maging sino ka man. Mahal kita, ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabay sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papadal. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumen, handamanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard. Congrats, anak. Nakagraduate ka na gid sa high school dong. Salamat, ma. Thank you sab kayo sa imong pagpaka-eskwela nako. Maura na akong pangandoy, anak. Na mapahuman ta mong eskwela. Pero, may problema lang. Unsa man na, ma? Maglisod na kong pa-eskwela ni mo college to. Dili nakapaigo ang akong income good. Mao ba, ma? Sige lang. Mangita ko pagi nga makakwarta. Magsugod ko pangitag kwarta. Inig bakasyon. Ug ata sa mga gipang-alsa na ako dito sa tindahan eh. Kutas kayo. Pero bahala na. Basta magkakwarta lang ko. Antusan ko ni. Magkali ko kay napalabak ko'y laing trabaho man ini. Nihalang ako natigo, ma. Ah, grabe hagod di mo, anak. Giunsa man nimo. Dubli-dubli man akong trabaho, ma. Mao na nga. Gabihan kay kong maayo. Kinuo ko. Ay, kaluoy baya nimo, nak. Okay ra, ma. Gusto lang ko nga mag-eskwela sa college. Pero ayaw lang intawag palabi dong, ha? Kaya ba sinog masakit unya ka? Lawas ray puhunan, maong pahuway sad gyud. Umalong hakot ya, dahil mga sinako nito ha. Iluwa itong hakot kaya deliver ito karon. Oh, boss. Oops. Ay, kasakit sa kong kalawasan. Ma, sorry lang, ma. Hindi ko makabalog. Sakit ako lawas, ma. Ay, naunsa ka man intaw, nak. Huwa na. Mauna na akong giingon nimo. Naningil na ginang lawas nimo. Ay, too di ay. Nangita na ba dito imong maguwang kung asa ka? Gusto to makigstorya nimo. Dili ka man kuno mo tubag tawagan. Matawagan lang siya balik ako, ma. Nagdoble-doble ka trabaho mo nang tingon anak ka? Ote. Dong, dili pwede ka magsige na trabaho, uy. Masayo pag-ari na lang kapuyo uban na mo. Unya, kami na lang maoyoy mo pa eskwela ni mo. Mo anak ko sa siyudad, eh? Oh, ako inon akong bana.
Kami mo'y bahala nimo. Unsa man, okay ra nimo? Oh, okay kikit eh. Eh, usagin na sa ko pangandoy nga maka-eskwela ko college. Oh, sige. Anang hinugtarong ni mama, ha? Maayo hinuon kung mauna dong. Ay, pagkabuutan gyud sa bana aning imong maguwang. Mao Ora ki, ma. gilibog. Maagyod. Salamat bitaw ko ni Kuya Ben. Angay lang. Og ikaw pagtarong baya gid didto ha. Dili ko gusto nga maghatag kag labad sa o sa imong maguwang. O ma, promise. Dili ko magpabadlong dito. Welcome diri sa Mumbai, dong. Giandam na namo ang imong kwarto. Salamat kay Kuya Ben. Rich! Rich! Oh, kuya. Dali na, natay bisita. Yes? Oh. Uy, hi! Guwapo! Kagwapa niya. Recorded by Radio Mo TV. Kinsa man ning guwapo, Kuya Ben? Mangon na ni Ate Isel nimo, si Gio. Gio, si Rich, akong pagumangkon. Hi. Hello. Nice to meet you. Salamat in tawon kay nanatay laing kauban din sa bay. O guwapo pag yun. Kumusta man imong pag-eskwela diha, anak? Payor man ma. Dagko ang ako magrado ma. Mga way pagmay si ate o si Kuya Ben nga gipaskwela ko nila. Mao ba? Pagkahayahay yun, sana ay ka-afford. Sige lang ma. Kita po niya pohon kung magkatrabaho na ko. Hatagat po din natin kag hayahay nga kinabuhi ma. Gio, wa mo kay klase ron, di ba? Ubali ko, Bi. Ha? Asa man ka? Muadto ko sa mall. Mamalit ko og swimsuit kay naaman mi umaabot nga outing sa kong barkada. Sige. Dong, nakabantay ko ba? Nagsige na lagi mo kuyog-kuyog ni Rich. Magsige mi sa sig paubante. Nya may kuma sa kong baliban niya kay pag umangko ba siya ni Kuya Ben. Ang sa palahin ay masulti ni Kuya Ben kung akong balibaran si Rich. Sige. Basta, ayaw lang yung hatagig malusyang imong pag-uban-uban, ha? Gusto na ako nga ilhon ni mo nga murag igsuon na ni mo si Rich. O ate. Sunod simana na mi mag-outing, Gio. Ganan ka mo ba ako? Kuan kining uwa man gumakaila sa imong mga barkada. Di lang ko, Rich. Ikaw dili ka ganahan. Pero ako ganahan man ko. Ganahan kang uban ko? Oo. Kung naamangkot ka, feeling na ako secured ko. Pwede ba ko ni mo ubanan? Kung may gusto nimo. Sige. Kalami sa hangin din sa dagat. Si Rich. Ang ayan kaysa sa iyang swimsuit. Ang gwapa kay siya. Gio, mahilis ba ako ha? Ha? Nakakita ko nga grabe kay ka makatutok na ako. Tara, kuya ta. Maghuhatag na inom. Cheers! Cheers. Uy, yun lang. Nibundak ang uwan. Tara, manuta sa tong room. Asa ayun na to. Di ka lito mo itong buwan eh. Uy. Buhay mong t-shirt o shorts. Dali. Gio. Video ka? Remember ang sanggol? Palayo na ako. Hey! Sorry na, good. Nga nalikilis man ka. Paulin ako.
makasabot sa akong gibati. Naganahan ang akong suod ni Rich. Pero mura ko niya gitraidor. Nagidiretso ko niya video. Gawa ganun binanggit ako. Nauli na hinon ko kalit. Oh, Dong Gio. Abi na kung nag-uban mo ni Rich ka di ba kaso? Ote. Nag-uban mi. Pero niyon ako pauli. Dong, dili man sa ingon nga nang hilambot ko ha. Pero kining ako, concerned lang yun ko. Nahibaw imong ate nga naa siya'y video sa usa ka porn site? Unsa? Unsa'y pasabot ni mo, te? Nakitaan man sa uban natong silingan ang video nila ni ate ni mo ug ni Ben sa kwarto nga naay nahitabo nila. Ug hasta pud si Rich. May videos pud siya sa lain-laing lalaki. Bakit unti ka sa ilang mga video, ha? Sayo na, unsabad ka! Nga nag-isumbag na ni Boss Kuya Benny mo! Mo rin kurtahan kang animala ka. Kaya mo rin gibaligya ang ako magwang. Ha? Unsabay! Nag-video si Kuya Ben. Samtang na inahitabo ninyo. Unsa? Ben! Ngano? Nagkinahanglan kay kong kwarta. Buwang ka nito! Sayo! Gusto na! Ipapreso ti ka! Di ba nila? I can think of all the times you told me not to. Nagkabuhagid sila si ate o si Kuya Ben. Kay grabe ang kawaw nga gibati ni ate, human siya mahibaw nga daghan na ang nakakita sa iyang lawas. Wagi na mo undangi si Kuya Ben hangtod na prison ni. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ding akong suwatan po. More power, RMN.